Ang matag hinigugma nga magtotoo talagsaon sa mga mata sa Dios, ug wala siya maghangyo kanato sa pagsalikway sa atong hinatag sa Dios nga pagka-indibidwal. Ang katuyuan sa panaghiusa mao ang kanunay nga pagpaila kang Hesus ngadto sa kalibutan. Si Hesus nagpadayon, "Ako anaa kanila ug ikaw ania kanako," aron sila mamahingpit nga usa, aron ang kalibutan moila nga ikaw mao ang nagpadala kanako ug nahigugma kanila maingon nga ikaw nahigugma kanako. Ang katuyuan sa panaghiusa dili pagkasusama, kundi usa ka mensahe sa ebanghelyo. Pagpaila kang Hesus ug sa iyang gugma alang sa tanan. Nakaamgo ka ba gikan niini nga bersikulo nga gusto sa Dios nga mahibaluan nimo nga siya nahigugma kanimo? O nga ang Amahan nahigugma kanimo sama nga siya nahigugma kang Hesus? Kung dili lamang kana, gusto niya nga kamo magauban kaniya sa kahangturan. Amahan, buot ko unta nga asa gani ako, atua usab uban kanako sila. Hinaot nga kita mahimong bahin sa usa ka komunidad diha kang Hesus, uban ang katuyuan sa pagpaapit kang Hesus sa kalibutan.